Mga idol. Pauli namin, parang Edgar. Ulit na pre. Gusto na na pre. Makatod pa ko sa kong anak sa eskulahan pre. Exam ron. Sumibig nga apit na namin alas 10. Dito ay. Dito mga idol. Yung among gagyan mga idol. Paingon sa among balay. Hindi kami ito sa bukid mga idol. Unsa kita dito pre? Mahaw no? Mahaw. Mahaw dito mga idol. Dito man may mamahaw kaya naman dito ang kusina. May among kusina ito mga idol. Na dito among kusina, na dito among balay. Ang pauli na kami. Digin jagi sa taginagmay kay para exercise mga tuhod ba. Jogging na pre. Lakaw lang ko pre ah. Ha? Lakaw lang ko. Pila ko jogging ka pre kay. Nay, korko pre. Ganihara mo ko gadagan rin di ko kapas imo ha. Tigulang na ba ito pre? Ah, tigulang ko. Tigulang na ta. May mga idara na ta. Sa entrando. Idara na ta. 28 mga niya. Tigulang na ko pre. Oo. Jogging pa rin Edgar oh. So layo pa kaya mong balay mga idol. Tapanis mga 2 kilometro. Naglakaw rami kay wala may gamotor. Kay shoot man kaayo. Dalan din mga idol, shoot mga idol. Jogging ka po pre? Nagahunong man ta jogging ka po ka? Oh, jogging ka po pre Edgar mga idol no. Uy, la, hindi mo na pre. Oh, dalan masayaw pre. Exercise ba? Ano? Mga exercise. Ayaw, dagan-dagan pre kay gutom mo na po pre. Atong kusina na dito layo kayo. Asilo, jogging mo na po. Ha? Jogging mo na po. Adi na kung balik to eh. Ha? Kung balik to layo kayo. Jogging mo balik ka. Balik to pre. Gigutom na po gani ko. Pag-urtang na mahaw. Gutong ko. Gutom ko eh. Nay nilataan dito ng ulo. Tingin ko ana pre. Gutom kay ko pre kay gatong gipakaon sa tuwa pre mga gulay ra man to. Gulay kay panyapon panyod to nilataan man. Kananiya na oy. So mga idol, doon lang sa ano mga idol. Doon lang sa kining mga balay-balay diri mga idol. Para Edgar kadagan-dagan ka po no. Ha. Exercise sa mga idol no. Na. Oh. Exercise siya. Pre. Tama na pre kay. Ha? Wala ra batay kon pre. Ipaniot turong bugas pre. Masahiro sa ta. Siro nga walay gasolina pa motor. Wala bugas balay ba? Tara na pre. Ha? Tara na kay uli bugas balay. Uli paniot tong bugas pre. Wala slip na to? Na. Ano man? Namo na tong asawa dito, namo to tong anak mo dito. Luko dito. Na lagi pre, pero way bugas balay lagi pre. Ha, mo lang nagsilingan niya. Di mo ta pahulmon kay daghan kita hulam. Ah, di kung dili sila magpahulam di atong paliton. Kay ang akong hulam sa silingan pre, naa siguro sa 15 nagsako ba. Ko ilis-ilis. Ilisan nimo na ay pabarangay ka na. Gani. Sige pre. Ha? Palakaw na ko. Ha? Ay galakaw naman ganita. Ay mo, wala ni kanyo. Ay gibidyoan ko nimo pre. Amot lang ikaw ugli. Gibidyo mo ni pre yo. Mga idol, thank you kayo.